sir. May hapon. Oh! Lingkod rin siya. May kay nabot din ka. Ha? Importante kayong tuyo ka pa ni mo. Pa! Salamat, sir. Nana si Nudincio Oy, ay. nyor. Oh, Nangadlaw niya. saan din siyo? Wag yung timik ng atong pamaagi. Wag pa yung makiting kanding. Saka mo ganyan nga. Baka magyumi makasakop pa na imong lingon ganyan eh. Ama ba? Unya, unsa may mo gusto? Ato na lang undangon. Unya, ato na lang ingon na nawaan na lang yung kanding. Tuwa na sa laing baryo. Agad lang naman nyor. Pero daghan pa kayo may inspeksyon ng nyor eh. Sa Darasan, sa Kimba. Basta daghan pa kayo pa may inspeksyon na mo. Labi na yun sa tayot pa. Unsam na inyong mga nilihukan. Wa pa na mo katunga. Yun siyam na inyong pangita na gabik ka malang mo. Mapalagi taon nyor. Dara nyor. Istoryahin na lang mga tao. Kay kapoy na kayo kung katubang nila ang sige istorya. Kaya naman na ninyo. Bitaw. Pwede naman na Nudincio. Ikaw lang magkiksulti sa mga tao. Mahimom na ni mo. Absak ako. Pwede ka mag-istorya ng mga tao. Sa'yo na napag-istorya. Oh, busog ako. Unsa may mong mensahe nyor? Kinsa may maayo mo tabi ninyo. Ako nyor, ako nyor. Ako nyor, kaya di nyo musapit akong dila. Ako, masabi na eh. Sabar na din siya eh. Pilit daw sa imong dila eh. Og magagawa kog budbud, og makainom og squatting pilit. Tuo man kana nyor. Ha, kinsa may nakabadaog sa pagkakandidato ni Baldo, pagkakapitan, di ba ako? Ako may mamumulong niya. Di ba may daog siya tungod sa akong pagpamulong? Ha? Di ba nyor? Oh, nyor. Mao na nyor. Sige, ikaw rin mo na kung tigpamumulong. Maayo man yun ka. Salamat nyor, salamat. Lain pa ito. Nahunong na dahil mo pangitas kanding? Wa man, nangita man lang yapon pero tagsa na lang kayo na kay daghan po yung trabaho si Menterio god. Aba? Nay, ang mga tao ra baron din eh. Naukay. Kay si Lunsibio, diya mga ipa-inspeksyon ng mga kabayan din eh. Kaya nagtuo man siya nga, nadakpan ng kanding, itaguan lang. Mao lagi. Pero sila ra dehi angay mo inspection. Magunsa na lang si Amparing. Doon na gunay katungod, usa gud as tag-iya, di ba? Maog yun. Ang araba si Amparing dong, agad-agad lunas panahon. Mao Agad gyud. na. Yeah. Mura ra bag pagalantawan ako dong. Nga dunay dakong kagubot sumaabot. Tinuod gyud na nay. Kana akong pagmangkon, siyang paring, di gina ko napalayan. Nagi ko skiliran anak kanunay. Kaya bisag laki na iya mga kontra. Musukol yun. Naliwat na sa mga sirafin. Sa inyong kaduko ba? Oh, Di ba? kami mga dugo adong. Di may managan eh. Managan na tingali may gubdon, may iro. Iro rin baka padangga ninyo rin. Pero kana mga kaliwat nila ni Oh, Sir Marlon, oh. mga magtalawan. Anong kaingon mo ka na? Mga lang sinabantayan ako. Ano ba? Pero kamo, mga duguan yun. Isugig mo baho, abaho. Isog. Isog. Taro nga na naman. Papat nga na rin. Ato na ko dong. Ato na ko dong. Ano lang ko ihatod. Iyato na lang unta. Ayaw lang lagi. Ayaw lang. Katultol mo kusdahan. Ay, mga ano na ta. Nay, kuhan din eh. Ganyan. Sa, naiburiring dia. Ha? Nailinuto ni mo buriring. Iya, kalimutan, buriring. Ampay ko ng buriring. Oy. Naliwat yung kang Marcos. Ato'y papadayon pagpangitan las kanding. Parehara na. Mangita silang dili. Basta ang importante, naibdan ko nilang kanding dire. Diri sa ako atubangan, tagaan ako silang 2 milyones na yon. Sus, kadakuha na. 2 milyones na ko na. Asa sila mga kuya na? Pero, inapod sila ha. Pag masakpang gali nato, na ila lang gitagawa ng kanding, ugwa nila isulti nato, ina sila, papawaon nato sila sa yuta nato. Ug dili lang ka na mao, pwede na ko silang ipapriso sa tanang kinabuhi nila. Kana nyor, nindot na dak. Sabot ka! Ako mang bandilyo na nyor.
Simon ba? Marag nagmahay na nako. Ano man? Kay wala lagi ko motuman. Siyang gihangyo nako. Nga ipaduol ka kay maghigsulti siya nimo. Iya day kang gisugo. O lagi. Nakagusto mo gusto si Simon nimo, Flor. Kawas nga nagkagusto siya, pangasawon pagkaniya. Naong biya niya eh. Doy ka ba hinawayon kay kada? Bahalag inato to siyang itsura, then inato sa kalagumang iyang liog. Pero hatagi lang siya gigayon, Flor. Uy nga magkasulti mo. Nakigsulti na bitaw ko niya. Man na bitaw. Unya, nisulti na siya nimo. Nga dako kay siya gusto nimo. Ya mga sawa pagyud siya. Oh! Ay, ganahan ko, anak. Musugot ko magminyo, me. Ay, samot ko ganahan na, Flor. Pero na ako'y kondisyon niya. Sa naman po na? Nga magbuhat siyag alkansiya, ingon ana kadaka sa baril, nga puno og sinsiyo. Saan ang nao mo mura magparisma? Sa problema. May problema, sir. Ay, mauulat ati ka, sir ba? Nga karong sunod si Mana, kasala na mong laklak. Lagyan niya. Ano mag-uol mo ka? Bahin sa inasal nga kong gisaat. Andam na. Ha? Daghan na kayo to. Sakto na kayo to. Unya, bahin sa request ni Nodimit nga payag. Himo na. Gipanday na. So may kuwang. Ano yung problema na, sir? Nalagi may problema, sir, kay si Dimit ba? Gusto mo ta siyang sakyanan, good. Akong yato Mayo si... sa sakyanan? Di, mag-abang na kami sakyanan, sir ba? Oh, Yato na ko si Ricardo, sir. Kaya abangan ta na mo yung sakyanan. Ang Yeah. wala tatong aptan o amakan. Pero di mo siya masugot ko, kay dilibira nila kupras karong sunod si Mana. Yang gusto ta na ko, sir. Kana lang ta sakyanan sa imong papa, sir. Kay kasal mo laklak ba? Gamiton inig-tungas nga rin o iniglungsong sa mga tao. Badi ay, gangal-ngal mo lang ka. Posible ka na, oy. Di basta-basta mong paggamit sa papa na yung skanan. O kung na iyang gamit-gamit tugasa sa pingon. Sabaya ka, ha? Mga sa laki, no? Dida, ano yung kang daghan kay kuti-kuti, ay? Sa'yo ra magay na, mangangyo ra mo anag mga driver's motor nga inyong kasakyan, tagsa lang mo. Muslaklak. Yan ka na mga tao, palakwala na. Pilaray paglakaw ng 12 kilometros. Sa'yo alagi kan, God. Maunay gingon akong laklak, sir. Yang unsaom nas noy dimit, arte masad kayo. Yun na, ragod. Ligbog, ikunin mo, eh. Nagdimit mo lang yapong kang nagdimit nga. Masawa naman ni mo sinday laklak. Yang unsaom nang di mi sa pagpatawad og tatay nako. Unya raman ko rin sa pagpatawad og tatay ko mga po na siya. Talaga, nag-atik ang nagdimit, eh. Bitaw sir, arte kayo sir, libang ka. Muabang ko ni sa tra. Nya iya ko ng adurnuhan. Nga. Butangan ko nila sa tubangan og just married. Matoy and laklak. Lalimad ka na. Kanya, og truck inyong abangan. Nga ka lang naibutang nga, Josh Merin, maguroy yung naglata kay truckman, maguroy smog baril. Aba na kayo. Asula na tawanan. Kawag na rin yung dimit eh. Sus, kato na lang akong suwestyon, God, katawang gisugyot ninyo, mulay tumana nga mag-abang mo block motor, o niya, tagsa mo sa laklak, ya, angka sa nas dimit katong laklak, padoong mo simbahan. Yung mga tao, palakwa lang, pasayo gikan. Ya 12 kilometro. O, dosi. Inigad to, gutom, inigpauli, pas mo. Sige na sir. Ah. Kaya nag-uli na ko, ako lang sa buton sino dimit. Ako lang sa ingnon sa imong isugyot nga magmotor lang mi. Yatoy, din mo abot na din siya karong adlaw. Ah, dito mes galingan sir. Suko kay tos Noydincio kay nasuko niya sa mimong kay si Noydincio. Isuod man largo sa ilang kwarto wa mananghid. Oh, nya. Ah, nag-away silang duha. After team sa isuga ni Noy Mimong, nangisog sa si Noydincio nga. Giingnanon siya nga kanilang balay paguba. Sakto kayo gihimo ni Nodincio. Ana, gyud. Kinahanglan nga makita sa mga tao nga ikaw, ako, labi na ni Papa, si Nodincio, na lang otoritative gyud, mao gyud mailang hawd. Kita mo yung mga mainlaki ning dapita. Kita mo yung mga hari din eh. Ano daw sir? Onya, oy. Samtang wa pa ko malimot ba katong panugo ni Papa ha timan-ig ito ninyo. Kanang inyong pagpanuroy ug naay mga sirapin nga nagpuyo.
tanawa gyud hilnga gyud og may papilis pa silang gikuptan nga nagtugot nga sila mo puyo. Ug wa gani demolition. O sir, Klaro ka na. Unsa Problema man ba? issue na unsa man eh. Sama. Wag gyud pinungdan dako-dako sa premyo. Samantaon kayo. Huwag ka makakitas kanding. Tagaan ka ng premyo ha. Di ka magusto rin dayon. Kusiri dayon. Unsa man ko ni makagrocery ana be? Unsa may kanindot ana kagaralan nimo? Nga na may pataban ay pakapin nga kondisyon. Marami na. Hilom-hilom patiwas ako. Ang makadakop sa kanding, ang magtago sa kanding, ipatangtang ang bahay, ipabilanggo pa jud. O ikaw ana ha? Problema man ka oy. May kita nagtagos kanding. Wa bitaw. Unya, pasangin lang ta. Tumutumuan tag istorya din ha. Dagha mga hadlok. Sana ni oy. Unya, og nitambag pata ka dito pag meeting, na ipahunong na ng pagpangitan ng kanding, bisag unsa pa kadako ang premyo. Unaw na asad oy. So kadako ng premyo ha. Mga matay na ng tamon day. Di kita di kita gulit ang kwarta ha. Nay mong naong ay sa imong pangagpasan ng kanding, mura nang inyo ng kanding. Unaw na asad in town oy. Makaturok naghadlok sa mga tao. Madlok mo sila. Asadaan sila. Mao na mahadlok. Oo. Butang na to. Unyag ikay butang-butangan do. Ikay nagtago sa kanding. O imo bang gipapatay? Ay, mga Ha? posible ka na muna sa una-una. Oy, posible! Ingna lang ana ha. Lang ni mo diha munday. O Kanay mo pagkagubot ang mga tao at di man na niya yake, dukhe. No conscience. No doubt. Daw ya. Mga kapring! Pastilan, maglaway na lang gitaan eh. Maglaway na lang gitaan eh. Ano ka na dimit? Ano kayo man ka? Si Don Sibyo, nangisog na yun. Nga, madakpa na yun ang kanding. Ano ba? Unya ra ba? Ang nakanindot. Padakaan ra ba ang kuan ang premyo? Pila naman? Ay, usa na ka milyon. Bako anak good. Oh! Tay. Hakay maayo tay sa. Kaya itong buhaton ba? Mangita ka taglaing kanding na pariya sa tong kanding na nakita na to pag niagi. Mao to yatag natin ni Don Sibyo. Ay, maghilom di, uy. Di na mahimo, uy. Masagpaan ta, ana, ubay bawaan ta. Tay mabuhat ana, oy. Sige mo sila pamugos. Ay, Ano atong buhaton? mapusilan ta na. Huwag mo na itong buhaton, mapusilan ta. Ay, Nadimit, ani na lang nun. Ay, maayong buhaton ninyo ay. Sundan na lang ilahang gusto. Aron dili to maglagot o mahiubos. Ana na lang yun. Kay hapit na bang kasal ni Laklak, di matoy. Maubitaw nga, sundan na lang ninyo para dili dito masuko. Parang way gubot. Ahak sa ni Kandinga, uy. Wala naman sa mapakita. Di na lagi to pakita, tay. Di sa takabasol sa kanding no dimit kinaniguro po to siya sa iyahang kaluwasan. Nya noy, bili lang sa mo diri ha. Nasa ka ton lak. Alas ako noy. Sige, ma'am. Totoy sabihin, di na lagi to pakita ang kanding. Ang gusto ko ang si Marlon. Dito ngita. Ato gini siguro kung kay 1 million na ba ang preview? Siya. Ilag na, para na 1 million.